morning sa inyo mga ka-idol. Adto ko karon mga ka-idol sa kuan among barangay mga ka-idol kay na may nag-ingon mga ka-idol nga na daw kuno karoy panghatag nga pinaskuhan mga ka-idol Bogas. Galing makakuha ta mga ka-idol. So na ko nyo mga ka-idol. Tanawon ako og nabay akong lista dito sa Bogas mga ka-idol. Matagaan batag Bogas karon mga ka-idol pinaskuhan. Moadto ko sa among barangay sa unyo barangay hall mga ka-idol. Pangalan. Okay, pangalan. Tiniper baha. Tiniper baha. Tiniper baha. Bebe may dayo ay. Pwede ko niya. Asya man di. Kani banayan din mo nga Romeo Rosa. Wala diri nang Romeo kani makaya si Benji. Asa man dayo. Kuan mga Dapat may balay. Dapat may balay ng tagsa. Ayan, sorry pa. Bao gani. Asya mo man ni Bini ah. Mo balik. Sir, mo si ID. Wala si ID dala ato Romeo. Sa baha. Dire siya wala. Dito ko. Wala na ni sa puyo dire. Nay pirmahan pa tayo itong mata ni wala pa tayo. Wala pa tayo kuan ani. Palit pa lagi tag eyeglass. Dili Monday. Diyan naman ilipin mo kamo yan ang kalay ka. Iba nagsisinsin ihatag na. 600. Wala pwede magbubulintre. Wala na. Guys, siya umanatahan ako. Okay, ito na lang kasi. Oo, unsa may pirma. Pirma na. Ara ka pirma. Tumoy ha. Tumoy. 600. Ay! Te! Sa tijinjin rin pa niya dire. Oo, okay. Sabi na kadalawa na ha. Sige siya. Ha? Di, sa palo sa histo. Di, Ang tulong. Ako mapurok kay balok ko nga mao na. Di ka na kung ko kailangan ng kulangan mo. Okay na may nag-aalala sila. Hindi na naman ang sabi ko. Tulo na siya. Pagka mga nasa chairman. Oo, kay kuwan mo ta kay imo gibla. Ano nga? Buhay na yun lang. Bek! Ay, bek! Paliw, bek! Wala dyan yung yan. Imong kuno si Kuan nga wala kuno ID. Bek! Wala, nanalingon. Bek! Mga ka-idol, nakadawat at palipay mga ka-idol, pinaskuhan mga ka-idol. Bikad sa atong mayor. Ay, salamat sa Ginoo.
ug salamat po ko sa among kuan. Salamat po ko sa among maabtikon nga kapitan si Ihos. Malimot po ako kakuha noon sa pangalan nga Kapitan Ihos. Salamat kap. Kay usap po ko sa nakadawat kap sa kuan pinaskuhan kap na may matak-ang dako na kayong tabang ni sa among mga pobre ang kadawat may pinaskuhan Bogas o mga Dilata. Salamat kayo. God bless. Bye. Thank you, Shaq.